Hello guys. Hello. Hello. Guys, day dako kaing bayabas. Bas kisay gadaan eh. Birthday. Ha? Birthday. Bisa gikan. Pinalit niya ni. Kuol gyud eh. Hello. Pinalit ni tindahan. Order ni. Order niya. Liso pusang liso. Ako di ko Ikaw mukaon. makutana og disaan ni ordera. Oh. Siape. Ada oy. Na, Order bagod na. lagi. Ato. Oh. Hambok ko na. Hala, Bert agliso. Bert ay pilag buak agliso Bert kanang kuan. Panit ra Bert. Kay atong isimilyahon ba. Itanong ra sa kaang. Na para sa Oo nga, lisugod. pres mangga ni kuan ni Ma'am Imi. Basta kay sa isa ka buok mangga mga 2 kilo tito. Ay, lamias mangga eh. Bag ang sara kag liso atuan. Ako jutong pangayo og asa to dapat gibutang ron. Mangga din eh. Ni bayabas na katubang mangga nga gikan Cebu. Ila pa yung tinanong Bert gid so di kuno kaang. Okay. Kuy liso. Liso kuha ig liso bahala ng panit ila injuhon liso kuha ana. Di unton. Ha? Di unton. Dun. Sila ta kabuok di ay 1 2 3 4 3, 4, 5 size. size. Kuy liso kana inga na ba kuha nang liso ba liso. Gamay ra ko ka. Magpaliwat ta ba? Bahalag di ko kaos bunga kanang kanarang dahon ba? Lagi kay tambal man ang dahon. Wow. Dungay ko sa gamay. Sige, kari Buhan niyo pag yun. lagi. Di na matabang og tanom nimo. Di kar gamay lang. Kuha na kana. Kuha nagliso ba kay tagsara mo gunang bayabas nga dagko. Nada ka nila. Asa man? Nila to. Kasmit ali. Itong kunto taga-bukal ito si... Ay, salamat. Tabi na na. Patabion man ko. Adlok kag sawan. Tabi na na kay mukaon ako ba. Ako juning kuan. Simelia. Iyo pa ni man eh. Oy. Iyo na. Kan So ang pagkaon ko no be. Ako kay di ko kakaon Ala. ana. As luma man din ni jabasa day. Di mangga din na. Tungawag mo bikas mata na pikot. Siya. Singan anang barag di ko makakaon sa kuan. Humok man. Lisur ako di ko. Humok lagi. Mangga pa na kuskuso kutsara. Makuskus yapon. Humok man. Hindi lagi, malagas-ligas akong ibo. Ay will. Ay apo, ay ko kataho ha kay Ato di pagko din lang. Uy, pagkuha. Kuan vitamin C magud na di ka na di. Pilit ini dako ba. Nga bahala ko diyan. Kuan. Pati nga. Lo Bert. Bert. Oh Bert. Oh Bert. Bert. Hinog naman di ay, di tunon. Katubol ra ba ning liso? Bert. Bert. Sabak. Wala siya daw. Ha? Wala siya. Mana pa kuan? Tawag si Alex, doy. Doy.
Ay, ang ihatag ning kuan Ano yatag? mga bata pikas. Pare ako sa darat. Ate man, gusto ni sa. Oh, bawi-bawi. Ay, insik din. Anak mo. Ha? Insik. Anak-anak ni. Floor. Oo. Wala, imong gipit, imong gipit. Wala, nadungog ang tingod. Pero duwa may nganli. Duwa man nganli, guys. Pag tan-aw na to sa plemero, mapay pagsukod, no? Karon buyag. Oh. Gahapon dinhi man ko gahapon ga video-video mautong magresulta kay kanang lihok ang ahong kamera. Mga 2 weeks pa ni guys, oh. Dako na kaayo ang improvement sa maong trabaho. Bawa ning bajihang gagama pa maglaing building. Hello guys! Hi guys! Wa ni mag-vlog oy. Garels ra ni guys. Bawa nang maajo ra banta ni manulti bajihan ning di man mo kuan og vlog. What reason man ma'am nga di ka mo vlog? Ha? Biyawas layo, biyawas oh. Oh, Biyawas. nahinog. Dili. Di ta kasabaan. Taga ikog usa kay hatag tong vlogger, ha? Pupo ikog usa. Ikaw ay kuha. Adi ko mahadlok ko. Wako kibog asay. Mahadlok ko. Basig gitiman anak nila. Taasa na sa ilang trabaho. Dali ah. Tagaan ko no tagbayabas, guys. Oh, dako kaajo. Hatag ko na ni sa among amiga. Malipay jud jamo to among amiga ani. Amigang mga vloggers. Kinaham ko to prutas tong usa. Ay ah. Palong na ako picture. Umana na. Mana ka? Kinsa day ga birthday nga naa may daghang balloons. Ah, si Inso. Imuhang apo. Guys, diarag bayabas guys, oh. Salamat mambilin sa imuhang kaayo. Hi, Sel. Asa ka, Sel? Ah, sige, Sel. Kay mag... Ari ah, ari balon. Dali ari. Pay ko balon. Wow, mambilin, ah. Feeling happy. Itok na dito si Lord Delisag nga naman tong gisugog tubig nga wa pa man ka uli. Naapo ba pa mular ka? Wa naa pa. Nag pag ikanaugan to na ng murag na maho to sila. Meron kong pumahaw kay buwad. Bulad. Kana ra si mama hilig og bulad.